kayo i-add dito sa screen po natin kapag hindi po niyo ipapakita po yung mukha po ninyo. Okay, nandyan na po. Sige. Yes. Mr. Nigel Castillo, ipakita niyo po yung mukha po ninyo. Kung pwede Hello, po, sir. Good evening. Good evening po. Pakihinaan lang po yung monitor po ninyo para hindi po maging madouble po yung audio po natin. Yan sir, okay na yan sir. Okay, so pwede ko po bang malaman kung ano po yung sekta po ninyo? Galing po ako sa sir, United Pentecostal Church. Under po ni Pastor Willie Madoco. Yes. Ngayon? United Pentecostal pa rin sir. UPC. UPC. Okay, so ano yung may paglilingkod namin sa inyo? Ano sir ba, magtatanong lang. Ay, mangutanong lang mo sir? Sige, pangutanong. Kada bitawong nakasulat sa kwan sir ba sa Mateo 16:18, di ba ningon man si Kristo diyan na, and I said also in today that thou art Peter, upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it. Kana ba yun nga sita sir? Katoliko ba gid na? Wala lang. Iglesia? Yes. Nga naman, tungod kay magkumakita nimo, number one, ang objective ni Gud nga sa Kristo nga kining moong iglesia katoliko sa tanang panahon. Nga naman kay gusto niya ipakailap existido ning moong iglesia sa tanang panahon. Number one, Catholic in time na. Paingon niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Ang gates of hell, according sa mga Bible scholars, refer na dito sa apostasy, refer na dito sa kamatayon sa mga apostol. Nya pagkaman refer po na diha sa gitawag og kining persecution. So buti pa sabot tanang panahon na aning maong gitawag og iglesia. Nya ang ganghaan sa kamatayon di makabungkag niya. In terms of nature sa iglesia, katoliko siya. Number 2, asang man ang iglesia karon? Pentecostal churches is 19th century lang na eh. Wala pang tawag ang mga revivalist, wala Pentecostal. Kanang UPC, United Pentecostal Church. Wala na sila kung wala pa tong tawag ang mga revivalist na resulta po sa Baptist o tawag niya mga Calvinist. Sir, kana bang iglesia nga gimension dia? Sa unsa pag-unawa ni mga sir, kana ba tao o kana nag-represent sa relihiyon? Okay. Kanang giingon dia nga iglesia, refer na dito sa katawhan nga naa sila practice. Naa sila practice faith and tinatawag na worship. So buti pasabot kanang iglesia nga naa na kompleto na lawas na og kalag. So buti pasabot kanang iglesia na ani relihiyon nga gihuptan. Ngano man kay ang religion man it is a system of faith and worship. Nga mao na gisunod ni anang maong gitawag og iglesia nga kanang refer na dito sa katawhan nga musukan ba tinawag ni Kristo. So kung naay pundok nga dili gani nagikan kang Kristo, di na matawag nga iglesia. May bato, for example, Pentecostal. Dili man si Kristo may nagtukod ana, mga Amerikano may nagtukod ana. So di gid na matawag nga iglesia. So sunod na kong pangutana sir, kanang iglesia ba diha o yun ka nga tao na? Tao nga tinawag. Tinawag sa Diyos mismo. So o yun ka nga tao. Wala imong signal. Palihog kog bagi-balik. Nagrepresenta ka na sa tao. Dili nagpresenta sa tao, katawhan gyud na. It is an assembly. Sorry sir. It is an assembly sige. out by God. Kanang church man gud na ang word nga ecclesia, it is an assembly of people called out by God. Matawag ng iglesia, matawag kag church kung kanang mga tao nga naa dinha gitawag ng Kristo. So ang Pentecostal is gitawag man nag-Amerikano, di man si Kristo nagtawag ana. So katawhan para sa mga katawhan. So para sa mga katawhan na. Dili na para sa kuha based sa tamang interpretation sa word nga ecclesia. Again, it is an assembly of people called out by God. So buti pasabot katiguman na sa mga tao nga tinawag sa Dios. So kanang mga naay nagkatiguman nga dili kani Dios ang nagtawag adi na iya kang Kristo. So Katoliko na sir. Based sa kung gisulti kaganina, kanang moong iglesia nga katawhan mag-exist sa tanang panahon. Kay ingon gud niya, even the gates of hell shall not prevail against it. So sa tanang panahon existo ng iglesia. So therefore, sa tanang panahon kay existo man siya, Katoliko sa tanang panahon. Next question. So sa dihang si Pedro sir nagwali, kanang mga katawhan na ba bautismado sa pangalan sa Amahan sa Anak o kanang mga katawhan na bautismado sa ngalan ni Kristo?
Kanang mga tawhana sa dihan nagwali si San Pedro, kanang mga tawhana gibautismohan na sila subay sa otoridad ni Ginoong Jesucristo. Unsa man to nga authority? Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Ngano man kay kana nga panahon sa diyan nagwali si San Pedro na may na pinamunyag sa ngalan ni Juan na ganibunyag ang mga Hudyo. Mo na gi-identify ni San Pedro, gi-identify niya kung unsang klaseng bunyag ang dapat nilang dawaton. Pero ang formula katong gisulti ni Kristo, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. So kinsa may apostol sir nga nagwali ay nagtudlo og nagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Unsa nga verse sa Biblia nga nagbautismo ang mga apostoles anang Wala may sige, gihimong ritual, wala may gihimong ritual ang mga apostol sa first century nga nakasulat sa Biblia. Wala may nakasulat sa Biblia nga niingon ang mga apostol nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus o sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala oy. Ngano man kay ang Biblia dili man na ritual book. pakiba Tipa. Ang Biblia dili man na ritual book nga para dito na to makit-an ang gitawag og formula. So gidetali ang gitawag og formula nila dito sa Didache katong pinakaunang usa sa mga karaan nga mga sudad sa mga apostoles. Nga diha sa tawag ang Didache, ang ilahang tawag anang formula pag mamautismo sila, diha sa ilahang gitawag og rito mo gamit sila og formula baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Next question. Next question na Mr. Nurjun Castillo. So kanang sa buhat sir, kana si Pablo sa buhat 4:12 pakibasa daw sir, dili na ritual para sa imuha. Dili na ritual kay ang ritual mo nang Pagingon ni Pablo og sila gibautis. Alagi. O sila gibautismohan, wa may ritual. Miingon si Pablo. Diha miingon si Pablo sir sa buhat 4:12 sir, miingon diha og sila gibautismuhan sa ngalan ni Kristo. Information. Say pagsabutin mo na. Information na dili ritual. Information man na. Gisultin lang nga sila gibautismuhan according to St. Paul. Information na nga gipaila nga kining mga tawhan na gibautismuhan sa gitawag mga apostol, pero ang ritual, di ka makabasa sa Biblia ay nga na ritual diha. Di ka makabasa. So asa pud ta makabasa sir nga nagbautismo sila ritual nga miingon na bautismuhan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa Didache, kanang usa sa pinaka-old na document sa mga apostoles. Sa Didache. Sige sir, salamat. Thank you. Okay. Thank you sir. Wala kay question? Okay na. Thank you sir. Thank you. Sige. Before ka tawagan ng kon, basahon nako ang Didache. Sige. Hindi ara ha. Sumala pa sa tawag ini nga Didache. Tan-aw sa nako din ha. Page. Gusto man nako nga kuan. The teachings of the Lord to the Gentiles by the 12 Apostles 305. Okay, diya. Mo ni ang tawag anang detalye nila nga tawag ining ritual. And napo na sa Apostolic Constitution. Okay, 305. Okay, concerning baptism, chapter 7. Concerning baptism, fasting, and prayer. Now, concerning baptism, baptize as follows. O yun, nanay instruction. Baptize as follows. When you have rehearsed the aforesaid teachings, baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost in running water. But if you do not have running water, use whatever is available. And if you cannot do it in cold water, use warm. But if you neither pour water on the head 3 times in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. So chapter 7, Didache, kanang tawag ining gitudlo sa gitawag mga apostoles mismo. So salamat. Pero wala. Okay. Sige, thank you sir. Okay. Yara. Hello. Okay, may gabi ini daig. May gabi, boss. May gabi. Okay, may gabi isab nimo. Unsay pundok nimo palihog, migo? Kuan ko. Iglesia sa Dios. Iglesia sa Dios kinsa Kansuriano? Kinsa man? Katawa man ka. Kinsa man ang Iglesia Kansuriano?
Katong giparehistro na Suryano nga wala gi-approve sa korte sa Pilipinas. Mao ba na nga Iglesia sa Dios? Katong iglesia sa Dios ba nga nagbantay kadlong ipapawlay. Hindi mga on pog baboy mo to. Di ay siyempre basta kami di may mga og baboy kay mamaak man ang baboy ug among kaunon. Mm. So buti pasabot ka ng imong Church of God nga imong gipasakupan karon nga 7th day is mo ba na atong nagikan sa US? Dili. Ning sulod ko mangutana ko. Gusto na ako klaruhon ba kay para at least kabalo ko kinsa Hmm? mga istorya. Okay, kana din na. At least kabalo ko kay after ana pag makabalo ko sa kong kaistorya, yun makapangutana na ka. Unsa to imong pangutana? Kanang imong pundok ba? Di ba murag mao man lang gikan sa US? Gito Ang mga missionary, 19th century. tingali gikan sa US ang mga missionary nga. Klaruha. Ayun nagtingali kay mo klaro. Klaruha na. Di ba? Ayun tingali. Bana. So mo nang gikan sa Amerika, di ba? Tut. Hmm? Laging mo nang gikan sa Amerika, di ba? Gikan sa Amerika. Sa ako nabasa ang gikan man ni sa kuan, gikan man ni sa Bible nga mga pagtuo. Di wala mo nang Gidala lang sa mga missionary nga Amerikano. Dili. Katong mga Amerikano nga mga missionary, naaba sila connection dito sa nakasulat sa Biblia? Nay connections pagtuo. Ma-prove na ko nang nay connections pagtuo. Dili. Claim man gud na nga na connection sa pagtuo kadaghan nag-claim abot sa 63. Connection ba in terms of Og history, in pagtuo, terms of tawag Nay and hierarchy? connection. Di ba? Daghan lagi nag-angkon lagi ana, inyohan man nang kuan, inyohan nang tawag ining katungod nga moangkon ana nga naamoy kuan, naamoy tawag anang connection in terms of faith. Ang ako ang pangutana ba Okay. kanang inyong hierarkiya ba kay dili man na pwede nga mag-exist mo nga tawag ining walay nagtudlo, walay kagikanan ba kung baga. Di ba? Mao mo? Mao gyud na. Kay di ba ingon si San Pablo Roma 10:14-15. Unsaon man pagdawat sa mensahe kung walay nagtudlo, walay nagwali. Unsaon man pagwali kung walay gipadala. So kanang inyo mga missionary, kinsa may nagpadala ana gigikan ka sa panahon Kristo. Kay para naami Gikan- connection ana. Og pagtuo gikan na sa Ginoo nga pinadala. Di lagi ko Sa organisasyon, tawag gikan anang- Amerika. ayaw kog tawag anang istoryahe Og anang pagtuo ba, pagtuo. pagtuo. Ngano man kay Og pagtuo, ngano man kay inyo ha man ang gikan na claim. kang Kristo dayon organisasyon ang Amerika may nagdala. Ano sa pod No, kinsa ana pod ba? ang nakaabot og Amerika? Kinsa pod ang nakaabot sa Amerika nga magtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo? Mga layas man na sila diha, mga layas na sila gitong lutos ba na sa Romanho diha. Mao Ibalo ba ka Amerika? nga kasagaran na ng mga namuyo sa Amerika Ang kung Amerika subayon gipalutos. nimong wa ba di ka kabalo Sure ka? atong gitawag Dark Ages nga giangkon ni Pope nga daghang nangamatay tungod sa ilahang pagluto sa kitawag og civilization sa mga pagtuo sa lahi nga tinuhuan. Sure Ang jud inyong ka nga ang pasabot Dark ato. Ages pagpamatay? Ha? Sure jud ka nga ang Dark Ages pagpamatay na? Mo jud na Nagbasa makita ba man ka nato. kasaysayan? Ayaw ba? Nagbasa ba ka kasaysayan? Ano sa manita mo Dark Ages be? Wala. Murag ang imong Ano sa ipalutaw nahitabo? dire. Ayaw. Ang imong ipalutaw dire. Ano sa Murag ako nahitabo na ang programa. Dark Ages? Sige daw. Murag ako na programa di ka mo dawat og pangutana. Kinikaroon ba? Ano sa Dili nahitabo pati ang kayo Dark mo Ages? si style. Dili. Ano Dili. sa nahitabo ang Dark Og Ages? ikaw mo sulod Gusto sa din ako programa, mahibaw-an ka. ikaw Sa mo lagi ba? interview. Gusto lagi nako nga mahibaw-an ako ba before ka makapangutana. Gusto nako mahibaw-an ako ang imuhang tawag anang baruganan. So man nagipangutana ta karon. Ang baruganan Ingon ako man ka nga, kanang ang naas tawag ilang Biblia. Dark Ages. So Nangutana ka nga, pangutana kuwan. karon. Di pa. Ang Di. ako ang pangutana karon, ano sa ng Dark Ages? Ano sa ang Dark Ages? Unsa na nga year? Dili ta katubagon ana kay dako nagpreso Ayaw. tubagon.
Ayaw kay ayaw tawag ka na imo man kay yung programa di tawag dapat kini ako'y nakuan man mangutana. kini Mura mo nag-usa na kaglikay. dili lagi Digto ta sa lagi imong dili wala topic ko nga si naglikay. Birhen Maria Wala ko tawag kini naglikay. mautong Genesis Wala ko 3. naglikay. No. Wrong. Dili, Wala ko tawag kay kini dili man ako naglikay. programa. Ako alang giklaro. Ako alang Dili na giklaro ako ba programa. nga kining imong Bati tawag ang kining imong pundo. style kay gusto So man ikaw nimo mo og nilikay. No, so ikaw ha? nilikay. Sige. Makapangutana na Mura ka man kay ka nilikay ka naman. nakikidebate sa Sabi kuha man ka mangutana makatawag. man ko. No. Wala ko tawag kini nakagdebate nimo kung Mangutana ko nimo, Gipangutana lang ayaw ta kog ka. debate ha. Gipangutana lang ta ka sa tawag ining kung sakban ba kanang asa nga tong origin kay Di lisod kay common magkaayo sense nga man na magsigitag siya. magsigong Common tawag sense ang man na tubag. siya nga akong gamito ng common sense na siya kay kung ako'y mo pabarog tingali mo na ako'y hanay nimo nga mga libro kung interviewon ko nimo dako nagpresyo kung pamatud-an ako kanus anang motuiga Philippine Daily Inquirer Dili ay. nga magbasa nimo kanang mga libro dako nagpresyo kung Dili, imong ay, sila kuanan presyo. imo kung binataon nangutana ko sa imong Dili, ay, programa dili, ay. ayo kung kuanan kay wa ko nagpabarog dili. Ako ang magudunhi, paminaw ha, tama nga wala ka tawag na nagpabarog. Ako alang giklaro ang imuhang tawag ining gibarugan. Gisundan lang ta ka sa imuhang gisulti. Dark Ages, wala ba kakabalo? Di ba, nangutahan na ka? Wala ba kakabalo mo, nang gisulputan, takag tawag anong tubag? Usa din ang tuigan Dark Ages. Nga di man ka motubag. Karon kinilig kayo man ka. Sige, o sige yung pangutana. Kana. Salamat kinabot. Likay magugma. Sugod-sugod na mo kog lantaw sa imong mga vlog unya. Ikaw ipit-ipit ka sa kuha. Dili, kaya naipit man yun ka. Ha? Kaya naipit man yun Pakigdebate. ka. Dili ay, wala pa ko nakagdebate. Wala pa ko, igo lang ko tawag anang nag-clarify. Lahi ko nakagdebate. Okay. Pag tawag Sige, kanya pa, nag-clarify padayon ko lang sa ko nimo. pangutana. Sige, siya pangutanan mo. Katong si kanang sa Genesis 3, ang babae nga dihang gisgutan si Maria na. Kaya di, magina sa Eva. Para sa mong pagtuong Katolika, si Santa Maria na. Si Maria. Dayon sumpay diri sa pinadayagdosi nga napoy babae diring nagmabdos si Maria po na. Usa sa mga kahulugan. Bot pasabot si Maria giingon ba dihag tuwa sa langit unsa may pasabot ana diha sa Katoliko nga pagtuo kanang nakita ang babae nga nagpurong-purong ana man na kung basahog tinagsa ana man na diha unya makita man na nimo diha ang paghanay unsa man na sa langit o sa yuta kanang babae diha unsa man na pagpasabot sa Katoliko. Langit ang giingon nganong ibot ang man mo siyuta. Sa ato pa sa langit na siya. Mami nabutang, mami nakasulat. Unya unsa kon pag Birheng Maria ana nga dili man to si Maria Siuta unya kanang naas pinadayag. Dili na si Maria. Unsa ba? Si Maria gyapon na sa inyong pasabot. Nalangit na gani, mo bato nakita nas langit. Nagbabdos man. Nagbabdos man. Sa langit. Anang panahon na nagbabdos pa. Dili man na future tense. Kanang gisulti din na ni tawag ining tawag ining nga San Juan, kana nagbuntis din na, gibuntis niya ang katong maghari sa tibok kalibutan. Humana ba ya? Isabi na naghari din ang Kristo man. Mana oy. Kanang gisulti din niya nga magbuntis, humana. Tapos na. Okay. Okay, di na taka. Dito lisod-lisuro na. Dili o basta kay inyo na pagtuo. No. Ikaw man naglisod, di lang kasud. Dili. Okay gyapon imong style. Natural man ang di mo Okay. ka pasulod kay kanang depensa mo na. Kanang dili ta sa di juga kasunod. Bisan pa magpasulod, di juga kasunod. No, next dili ta question. sa kuan dili ta sa ikatulo ikatulo na ko pangutana. Kining gidebatihan karon sa CFD Cebu ug CFD diha sa inyo Davao ug sa Cagayan Bohol. Kining God literally died. Ayog apil-apil anak kay tawag anak bisag mo ano ko explain sa imo di makakasabot anak. Para na sa Dili, mga Katoliko mangutana lang internal ko. nga butang. Unsa ba gayud? No. Ang Dios ba Dili. ang namatay? Bisan pagtawag anang mutubag ko nimo ingon anang butang di gyapon ka kasabot. Ngano man kay kung mutubag kog ang Dios gyud ang namatay, kung mutubag kog ang Dios gyud ang tawag ini namatay, namo mo protestante ninyo pangunahuna.
Unya kabalo man ko nga ang nangutan na di Katoliko. So buti pasabot bisan pag usa kog tubag di pagtulo ang Katoliko kay ang nag-ergo din na puro Katoliko ang nangutanan na ako para Murag Protestante. naglikay na galing ka. Dili sa Dili, ay- pagtuong Katoliko ba? Ay, kaya? Generally. Ikaw likayan Generally sa ba? sino ko yung taon. I-judge No, no, ba no, ni no, mo no. di kasabot? Basin pa dahil No, ko no, no, convince no, ni mo kung sa katao. Murabag kuan ba? Muraba og tawag anang kuan ba? Muraba og kana bitaw na ay issue sa sulod sa inyong iglesia nya mag-apil-apil ko. Di ko kasabot. Di ko kasabot. Kana manggod internal manggod na siya nga butang Katoliko versus Katoliko. Oh, dili, So dili. buti Ay, pasabot pagawas na ko ang akong tawag kagalingon anang nga. tudlo. Tipa. Sa mo magud pag ipagawas na mo ay kana magud theological philosophical argument magud na. Issue ba? Theological o philosophical Oh, lagi, okay. issue Kasabot magud na. ko na, kasabot ko na. Dili ko, pagawas ko na ko si issue. ana ang Dios bagyod ang namatay, di ba? Kung ang Dios bagyod ang tawag anang namatay, unya ang imong tawag anang major premise is kanang sa CFD ay ayo pag apil-apil anak Dili ko, magawas na ko sa CFD, magawas na ko sa CFD. Sige. Mm. Kanang CFD versus CFD. Dili ko sa ako nga, dili ko sa akong pangutana nga gawas sa CFD. Mm. Dili kay gusto na ko nga maklaro ang istansa ani pod sa Katoliko. Kanang unsa man ang Dios ba joy namatay atong higayuna sa imong stand, sa imo kay preacher mo ka magtutudlo mo ka sa Katoliko or ang pagkatao ra. Kanang wa nay labot tong mga Si CFD. Si Kristo nga Dios ang namatay. Dili man pagkatao mo ay nag-act dito. Ang persona man ni Kristo mo ay namatay. Dili man ang pagkatao ang nagbitay sa krus. Ang nagbitay sa krus si Kristo nga Dios. Okay, dili. Okay. O ako'y problema na. Padayonon ako akong pangutana. Kanang Yeah. di ba ning tuo mo og Trinity isa ka Dios sa tulo ka persona? Yes, pero katon namatay mao to himong tao. Katong namatay mo tong nahimong tao. Yes. Dili man ang amahan ug ang Espiritu Santo mo na himong tao, ang anak naman. Di ba sama man ani. Usa ka Dios. Kung moingon tag namatay tong Dios nga si Kristo, mahimong tulo ang Dios. Sa ako na ning balanse-balanse kung wala ka Dili. sayangi sa imong oras. Ha? Dili. Mali na imong tawag anak understanding anak kanang sa si maternidad. Mali. Ganun. Nga naman, kaya namin pagto nga the act of one is the act of three. Nya kanang the act of one is the act of three, bisan pag ang anak ang naa didto sa gitawag og sa krus, niduyog dito ang amahan ug ang Espiritu Santo, pero ang ni-act only the second divine person. Mura ba og tagaan ta kag panalitan ba? Para masabtan ko nimo. Ako, nag-eskwela ko, ni-graduate ko sa tawag ining nga kolehiyo. Tungod na sa pagpag-eskwela sa kong ginikanan o tungod na sa gitudlo sa eskwelahan. So kaning ako ang pag-graduate, act ni sa tulo sa eskwelahan, sa ginikanan ug ako. Pero ang pangutana, kinsa ni graduate? Ako ang ni-graduate. Same po na Ginoong Jesucristo. Sa iyang gitawag og kamatayon, siya ang naa dito sa krus, siya ang gitawag og namatay, pero dinuyugan to sa Amahan ug Espiritu Santo. Okay. Next Okay, at question. least nga. Padayon pa ta? Oh, may problema na pa man ko itawagan ng kung taas nga oras sa karon nga panahon. Okay. Sa inyo na ang theological. Pero kung atong sabton sa Trinity nahiusa sa pagka-Dios, usa ka Dios nagpakita sa usa ka Dios. Usa ka Dios nagpakita sa tulo ka persona. Wrong, mali. Ang Ha? Santissima Trinidad, no wrong, mali na imong definition sa Trinity. Dili ingon ang definition sa Trinity. Trinity is a threefold personality existing in one divine substance in union with God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost. And these three are distinct infinite person. Dili kay nag-appear lang siya as Amahan, nag-appear sa Anak, nag-appear sa Espiritu Santo. Managlahi gyud ang tulo, existido ng tulo. O managlahi lagi pero ang ilang pagka-Dios, ang ilang power na usas pagka-Dios kay Trinity man. Kay kung Dili kuan man power mahimo nang gisultan dili na siya. In terms of nature, yes, they are one in terms of nature. Pero in terms of Nature person, they sa are pagka-God distinct. lagi.
Oo, O nisyos pagkakad. pagka-Diyos lagi. Sa pagka-Diyos Oh. lagi, pero in terms of person, they are distinct. Distinct sila. Lagi sometimes na ko nang tulo jud ang amahan anak espiritu. Pero ang dili ta sa pagka-Dios amahan anak espiritu. Murabag tawag ining katang duha ba, naatay usa ka pagkatao. Ang usa nga tong pagkatao pero managlahi atong persona, ana ba? Mo nibut pasabot sa Trinidad. Okay, inyo na pagsabot. O dili. Dili ta sa lagi dili man na mo mapamugos sa Lisod- ubang pagtuo. Lisod man gud na tawag ka ng mangopya ra mo doktrina kay kana magong Trinidad man gud mosugot mo sa dili gikan na siguro sa Dili. Katolika. Mo na Dili wa man kanang mangopya kay lahi sabot-sabot man sa Trinidad, lahi man tag definition mao na sa na. origin eh. Dili na mo ang Trinidad ninyo. Anong inyong Trinidad dili na mao ang tawag ang origin sa definition sa Trinity. No lagi Next pero question. lahi man taog definition pero mao nang giingon nga Ambot- duwa mi nangopya kay lahi man data. Ambot asa na ninyo tawag ang nakuha ninyong definition ang word nga Lagi dili Trinity. na ko na prove. Dili na ko na prove nga lahi ta wa mi nangopya. Oh, dili na ko na prove. Sige. Ikaduha kaning diri sa Episo. Pilipos 2:6 ug 7 gihubo man niya iyang pagka-Dios ug nagsulob sa unsa may pasabot nimo nang kanang gihubo, Dili man na gihukas. dili man ang murag sinina nga iyang tawag ang gihukas dili dili ingon na ang pagsabot kanang giingon Huh? nila nga gihukas gihukas niya ang iyang pagka-Dios ang pasabot ang iyang dignity ang iyang gitawag og pagka-majesty mo ni buti pasabot din ha based sa mga banggitang mga scholars ang pasabot ang iyang gitawag og gihubo ang buti pasabot nagpakaubo sa siyang kaugalingon bisan hari siya nagsulob siya isip usa ka ulipon mo ni buti pasabot. Pwede na po. At least nga at least nga Awa jud ko sa imuha ba. di nagkatawa po Sige. ko nimo. Imo mga Sige. followers nga Next igaon mo po question. Ha? Next question. No, sa pa. mao na to gusto na kong mao na to kay kung mopataas na Mm. question madebate naman na. Dili. Katura Dili, akong gusto iklaro kay di man ako pwede ipamugos ako ang theological pod nga punto sa imuha kay di mo po kabudawat. Ang imo ako pong gitimbang-timbang kung ingana ra gud gihapon na sa imo mga followers lalo ko minsay gamay nga open minded lang. Di lang kay sirado kayo kay nasirado kayo bugha ta sa ilak na to atong kuan close minded kita. Salamat Dili. brother. Sige, salamat brother. kayo. Padre ka padre. Dili ko pare, layman ra ko. Ah. Bata ra ko sa pare. Pada mata deh ka. Batok raga. Oh. Ah. Kaya sa last na salamat, pangutana day salamat. napa mo kay oras na pa pangutana last. Sige. Pero di man nimo pahilabtan no. Pero nganong wa man nagkasinabot ang duha ka grupo ron. Pareha Usa mo na? gud nag San Pedro. Pareha ra gud na San Pedro San Pablo sa una, nay panahon nga wa sa nagkasinabot. Okay. Oo. Tawa mo lagi. Unsa pa? Okay. Murag asa pangutana po ko kuan. Pila na mga katuig na badi-badis pare kay murag abtik no. Gikan pag wala mubo pa gikan 1997 hangtod karon bata-bata gihapon. 1987. 97. 97. Unya mga pila ka tuig nagprogram diha sa kuan diha sa online. Bago pa. Online bago pa. 2 years pa lang. 2 years. Amo asinso pagkagmaya ni kay Ay, daghan na kag ayaw nang tawag anang gitawag og di mo asinso si kahibalo ba? Mo asinso si kahibalo ay nagkwarta. Kanang gitawag og tawag anang asinso, kanang bisan pag sa tawag ining kahibalo kay kini ako di man ni akong kahibalo. Igo na ko gisuon ni nga musulti. Okay. At least nga gwapo atong istorya. Ha? Sige, salamat. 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 Okay. God bless, God bless. Okay.